adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Disyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 22 ngadto sa 35. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto sila aron paghalad sa usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Niining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo mang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon mo panaw nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan. O sa kakahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudyo o maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang amahan ug ang inahan sa bata na hibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios aron sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang huna-huna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.